dihay gihusay nako nga managtiayon tungod kay giaway o gustong buwagan sa asawa ang iyang bana. Usas iyang mga gireklamuhan kay kon magkuyog sila, bisan kanig magtupad sila lingkod dihas publiko, ang iyang bana kusog kayong mulingi sa mga mugbog short. Maglakaw kuno sila, ang iyang bana mukalit laglingi, usahay iya kunong anaon ang liog, unsam ka sigip kaglingi diya. Masuko sa dang bana, moingon sa dang bana, pugnan man tanimong naaman tay mata. Ana. So, nahitabo na ninyo, mga asawa? Ay, hapit magbuwag na. Muna si Jesus, sa iyasang sugo nato, dili sad basta-basta. Ang iyag yung giingon, dumti na ang imong papa o imong mama, imong bana, asawa, anak, igsuon, lakip ng imong kaugalingon. Kaya ka naman kung magdumot sa usa ka tao, di taganahan mo tanaw, di taganahan maminaw, di taganahan nga makigistorya. Isnab na nato. Muna'y gustos Ginoo nga isnab nato ang tanang tao o tanang butang sa kalibutan aron focus ra gid ta sa pagkuyog niya. Ana. Nya kamoron, saman. Anda mong mo focus ni Kristo, nya magdumot anang inyong tupad. Sige ko no. Ingna ko no na imong tupad, ingna sogod karon dumta na tika. Sige, ingna. Para ng bata nga magsigig saba-saba. Adto na ngadto sa gawas. Na kay di pa naganahan mo sunod ni Kristo. Bitaw, ato nang girol kay usa man na sa paagi nga mutabang tang makafocus ang atong tupad. No? Ana, makafocus ba ni Kristo ba mo lagi na dumti lagi? Ayaw lagi na sige focus kay uban din anhi panon magpatutoy sa sulod. Na makita na nung pari usahay. Kay tungod lagi magsigig hilak ang bata mo na dito sa gawas kay adto dito pangitaig lugar dito dako kay natong lugar dito ayaw din napayuban ako ito badlongon mo adto sa luyo pero adto to magsayaw-sayaw kay yang pahilom mo yang anak nako dili in taon ni daycare diri dito sa gawas. Kana ba inana ba na kanang adto lagi na sila ngadto ana ragon. Makaton na lagi na madugay panoon kana kung dili mamatay. Nya unsa may atong buhaton sa atong isig katao? Ang atong buhaton inighuman natog dumot nila ato dayong ilisan og Ginoo. Parehas bana ba basta maglagot ng bana sa asawa ilisan ginagkabit. Hasta sang asawa maglagot kinas bana ilisan nagpari. Magsige na nagsimba din pasabot ingos Kristo dumti na tanan pero ilisin ako higugma ako labaw tanan nya pagantos para nako insya pasana imong cross pasabot adto na ta magsigig paminaw ni Kristo adto na ta magsigig sunod niya unsay yang ibu isulti atong sundon nakaron unsa may gisulti ni Kristo higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo na mubalik na katong imong gidumtan. Katong gidumtan nimo nga bana, mubalik na ka magsige na kaingon, I love you. I love you very much. Nothing gonna change my love for you. Magsige na kag-ana. Ngano man gisugo man kas Ginoo. Kakuha mo? Uy. Lagi na ang Ginoo na may gasugo nimo kay siya may imong gihigugma nya ang sugos Ginoo higugmaa man ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon di magsige na kag ingon niya I love you nya unsa may sunod nga mahitabo kung magsige na kag ingong I love you makita ninyong duha ang Ginoo. Muna niingos Kristo, kinsa tong maghigugmaay, duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan,
na ako sa inyong taliwala. Karon nagtigo man ta dinhi, lingi ako no na imong tupad. Kakita kas Ginoo anang tupad nimo? Ha? Na unsa magnaong ang Ginoo? Ako lang mga murag yawa. Kay galagot kas imong tupad. Unya ikaduha, ang tanan natong katigayunan matud pang Kristo diri. Biyai ginang tanan nimong katigayunan. Nganong iya man gihisgutan ang katigayunan nga biyaan sad aron imong ihatag dinhi sa simbahan panaagi sa pagpalit og slot. Biyai na tanan nya ipalit og slot di bitaw itabang sa katilingban, itabang sa simbahan, itabang sa katawhan. Muna kita karon sa atong pagsaulog sa atong ika-9th year ug mga adlaw manghatag tag mga bugas tag 5 kilo niya na asay gamay pipila ka putos nga noodles, duha ka latang sardinas, ni gasto ta ani og mga hapit mo 600,000. Nya ato na tong gipanghatag kagahapon og sugod na apadihay mga almost 600 tingali na ka packs or 700 ba na. So kada pamilya usa ka pack. Nya ang atong slots nga gipamaligya para ani 2,000 ka San Vicente Ferrer miraculous sa to? Powers. Ang pasabot kadtong nipalit og slot duna na moy miraculous power nga makatransform sa kasing-kasing. Tanawa ang katong nakadawat kasagaran ba sa nakadawat o katong bugas nagsiging pukpuks dughan. Salamat Ginoo, salamat taon Ginoo. Oh, niya nakapalit na mo sa atong slot. Tutok lang ang atong slot para aning ugma 2,000 man to ka slot tag 500 ang nahibilin karon 150 slots na lang. O, pakpakan na to ang namalit. Mao na, hunongon na ni nato karon. Hunong na ni karon na lay katapusan natong panawat kay murag mahurot naman ni ang 150. Nya kay inig kahuybis adlaw man ni Mama Mary naa na sad tay special activities sa metong buhaton para ma-feel nila si Mama Mary. Plano ta magmisa o mag-feeding sa 5 ka elementary schools dinhi sa atong parokya diya sa Simeon Ayuda, Lataban, sa Tabla, San Roque, Santa Cruz nga mga elementary schools. Atong misahan nya human pakanon natog lugaw lang. Muna elementary atong gipili kay high school mo habhab naman na malkansi ta dako gasto. Dili ta elementary lang. Ay Mama Mary man ana birthday Mama Mary. Nya do na sa tay feeding o misa diha sa atong Liloan Municipal Jail aron sa dang naas prisuhan ka-feel pod sila nga nakasaulog sa birthday Mama Mary. Nya dinhi sa atong simbahan ang atong himuon mag Don Rosarita kanang adi Don Rosary nga maglakaw biblical rosary dinisod simbahan alas 5 buntag nya alas 6 buntag misa ta alas 12:15 misa pud ta nya high mass alas 6 sa gabi nya ang tanan kitang tanan nga mutambong muhatag ta ni Mama Mary og atong gift nya inighatag na to gift either flowers butangan na itong image din ni Mama Mary at ibutang niya nasay financial para sa simbahan ni Mama Mary na nya katong dili makaanhi or ganahan sad mo nga mo tabang aning atong feeding natay special nga slot unsa naman sad Birthday Embrace and Graces of Mother Mary ang title tag 300 per slot 2,000 slots gyapon ato ibaligya sugod karon. So mawa na ning SBF MP mo puli ang Beg MM. Blessed
ano na, birthday, embrace, and graces of Mama Mary. Nya, kato atong dopes, padayon lang to siyang atong dopes. Nganong ato maning giingon ani? Kani siya, lamdag ni sa Espiritu Santo, kanato dinhi, nga sa atong mahigugmaon nga paagi, ipadayag nato ang atong pagpakighiusa sa simbahan, dili ang pagpugong sa atong mga bahandi or ang pagpaniguro sa ato lang yung pamilya, amahan, inahan, anak, bana, asawa. Muna ang meaning ni Kristo, dumti na sila or ayaw na sila unaha ang simbahan. Nga naman, kay ang simbahan, ang Ginoo, kita sa iyang unahon. Kinsay naghatag sa hangin, kinsay naghatag sa yuta, tubig, adlaw, kalinaw, kalipay, kinsay naghatag aning tanan? Ang Ginoo. Wa din ni magkinahanglan ang inyong pamilya ani. Nagkinahanglan ala diri sa simbahan unaha inigsukli sa Ginoo ani porting daghanang grasya. Muna sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, kini si Onesimo Filemon imo ning ulipon sa una, ibalik ko nighatag nimo, iya na nis Ginoo, representative na nis Ginoo og kanako. Muna higugmaa siya, dili na isip ulipon kung dili usa na ka alagad sama nimo nga naghigugmaay na ta diha ni Kristo. Ninduta no kana bitang kalimtan na nimong imong bana og asawa nya adto ka mo higugmas Ginoo nya inigbalik nimo sa imong asawa og bana og sa imong anak, ang imo nang gidaa mauna ang Ginoo, representative na kas Ginoo. Sugot mo ana? Anong inyong lang kututukan? Sige, lingi ay mong tupad. Sa ari siya, inasugod karon, ako na'y representative sa Ginoo nganha nimo. Sige ka na rin. Ingna. Nya, unsa may timaylan na, kung mama ka, nya imong gisultihan, imong anak, ing nasugod karon din agiti ka suguon. Ako na kang alagaran. Sugod karon din ati ka kasab-an. Ako na kang daygon. O ana, kung di ka duga o dugay kay kang mumata, din ati ka ingong bangon dihang panwaya ka, kang tapulana ka, ang imo nang isulti, congratulations kay may kay kang mudag pahuway. Nindot kayo na, nindot na kayo no? Nya, kung ikaw magsikag duwa ng computer, hapit di na lang ka muundang, din ati ka badlongon nga undangan na diyang yawaa ka, bantero, ipakaon ko na mong computer, hapak ko nas naong ni moron. Di na kan mga na, ang sana may mong isulti, congratulations kay abtik ang imong kamot, mutulpo ka ng mga keypad. O, di ba? Ano na siya? Nya, kung ikaw magsikag suyop, din ati ka ingnon, ipadakop ti kay patukhang ti kang buanga ka, ang imo nang isulti, congratulations kay ang imong mata mura nag-flashlight. Oh, di ba? Ano na siya? Pasabot, paghigugmaay na ta sa gugma nga Diyos nun. Kanabang dili magsigig tanaw sa bati kung dili ang nindot. Kanabang magsigig paambit, dili magsigig pangayo. Mao na ang gugmas Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to sa Salmo. Nga mo kibaw? Sa tanang panahon o Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Ayaw na pagsaligan ng mga tao, dangop sa Ginoo. Nya huwata ang Ginoo nga mo'y musulti nimo unsaon pagsulbad ang problema. Unsaon pag-atubang ang imong sitwasyon. Gani, unsaon paggamit ang imong bahandi. Dangop sa Ginoo ay pagsalig ng litan. Guwapa kay kagnaong, nya nay nanguyab nimong gwapo sad kaayo. Nya patay kay kaniya. Unsa may imong buhaton? Mag-date dayon mo? Ha? Nya magtupis-tupis din mo dito sa beach, nya magsapnay-sapnay. Ana? Oy, bisag pare ug madre magkuyog ingon ana ang kahimtang, patay na. Pangutan asan Ginoo, Lord, wa pa man may kasal, nya
in love kay ko niya, unsay akong buhaton, makikuyog ko, dili. Dango po sa Ginoo, aron ang Ginoo inigbalik nimo adtong imong uyab, nga porting gwapuha or porting gwapaha, gisultihan na kas Ginoo, ayaw gyud paghikap. Kay kanang naunga, og mo na imong hikapon, di jud ka kapugong, mura kag makurintihan. Okay, gwapa man, pero batig naong, luod man. Bisag imong hikapon, wagi na mahitabo. Luod man. Pero kanang gwapo, nang gwapa, sus, mura kag makurintihan na muna likay gyud palayo, distansya, social distancing. Nya butangig mas karon dili matintal. Ana, siya kanus-ang man di ang closeness Lord, kanang intimacy. Siya pakasal sa among padersiano. Nya palit sa among slot daghan. Nya inig pakasal na ninyo, kumbati dayon mo, nindot na kay na inyong kinabuhi. O ana na siya. Dango po sa Ginoo, kay di kita mo dango sa Ginoo, hasta ang atong mga grasya mahimong disgrasya. Hasta ang imong blessing mahimo nimong suffering. Tinuod gyud na ako'y kaila, blessing gito kay nadawat siya trabaho abroad, nurse. Ang iyang bana dinhi nadawat sad trabaho og architect, kay architect man ang iyang architect. Diya sa kumpanya bang dako. Nilambo sila, nakatukod og balayng porting ninduta, ako'y ga-blessing, dang tag 5 ka tuig, gipablessingag usab ang balay, kay naguba na. Nganong naguba? Nagbuwag ang banag asawa. Pagkabuwag sa banag asawa, ang gibuhat, gibahi nila ang ilang katigayunan, og ang bana niingon, ako may nagbutang anig tiles, kuhaon ko ning tanang tiles. Ako'y nagbutang ng tanang suga, kuhaon ko ng tanang suga. Ingon sa dang asawa, ayaw naghilabting hagdanan ha, ako biyaga palit ana. Mo to hagdanan na lang padong sa babaw mo naibilin. Wa na mga jealousy, wa na mga balustir. Nabungkag oy. Ngano man, ang ilang blessing na himong suffering kay nakapamabay ang bana. Tungod na. Lagyo man sila, tuwa magawas niya, di aman dirin bana, purting mingawa, niya ang balay, purting nindota, butangan sa nindot. Wa mo ka, G? O nadangop gyud Ginoo. Nya ang Ginoo karon nagingon palit og slot, tiwasan ning kuan SBF MP nya pagpalit og daghan aning big nya finisingi sa dopes. Inig kaugma daghan kay kag kalinaw, kalipay o kasantos. Ano na siya? Ngayon, manindog na tayo.